and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Of my love. Masabot na gud nga dili ko mubaya din eh. Muban ka na ko, Hazel. Dili lagi ko gusto nga mubaya din eh. Dili ka makabuot na ko. Iniguman sa imong graduation. Dad-on ka gyud ako sa Manila. Ngano bang mapugsano naman doon ka pa? Doon ay nag-intriga ni mo. Ako? Kinahanglan pang intrigahan? No. Gusto ko lang umulundaan ang imong panglantaw sa kinabuhi. Kinahanglang matisok sa imong utok. Gadili ka angay makigsuod sa mga pobre. Unsa? Mao ka na! Busa human gyud sa imong graduation. Iuban ka na ko, inigbalik na ko sa Manila. Murag tinud-anay na ang desisyon ni Papa pagdana ko sa Manila. Wakay nakasulti niya bahay ni Milan. Pero, dili man ako uyab si Milan. Wasap yun siya manguyab na ako. Amigo lang yun mi. Close friends. Nganong close guarded naman ron kong Papa. Nagsigi naman inuon siya balik din eh. Ug nagsigi pa inumdum na ako ngayon kung dadon sa Manila. Unya na lang yung kumato sa ilang Milan. Kung mabalik naglarga si Papa sa Manila. Nay, nindot. Oh, nindot na. Malipay na kaya ni si Hazel, Nay? Ay, stilan ay. Naguna-una kagihapon nga magkita pa mo si Hazel. Iya mo kung labanan, Nay, kung musakpan mis iyang papa. Ay, mituo ka di ay nga makalaban ni mo si Hazel. Nay. Nakakita naman ka kani adtong Senyor Emilio. Og nakasaksi ka, giunsa niya pagpanghimaraot ang mga pobre. Di ba? Dong Milan, pobre ta. Og sigurado gyud ko nga dili ka gyud niya madawat. Bisag amigo rami sa iyang anak. Mo'y gusto niya itong Senyor Emilio nga polos mga adunahan. Parihas nila ang mahigala sa iyang anak. Paita. Ay, mahimong lahi si Hazel sa iyang amahan. Pero si Hazel, nak, ubo sa gahom sa iyang amahan. Makalaban man siya nimo. Pero ang iyang paglaban, dili dawaton sa iyang amahan. Pasakitan ka lang dong. Ituyo ba na ako trabaho kining mong kwadro, Nay? Aron malipay na si Hazel. Di na ginin ako ibaligya. Ayaw na lang pamugos na ko nga makuha pa ni Hazel ang imong kitrabahong kwadro. Kung mahimo, likayin na lang yun siya, Asa ka pa ingon? Anak lugod sa gawas pa. Pila na kay gayon nga inigabot ako din eh. Wa ka. Hello, kibaw bitaw ka pa nga nature lover ko. Ganahan ka ikumutan-aw sa mga kaba-kaba nga mutugdon sa mga buwak. Karon, dili ka na makayanos-yanos pagawas nining bayasinda nato. Nga naman pa? Imo nang anaro ng imong kaugalingon sa pagpakig-uban sa mga anak og negosyante parehas nako. Isa may mo mga higala din eh. Kana mga anak sa atong saop? No, Hazel. Dili ka na pwede. Kay mga anak sila sa atong saop, pues, wa sila katungod nga makigsuod nimo. Musod pa lang unya sila din sa atong bayasinda, ya mangawat. Pa, dili ingon ni Ana ang nagpuyo din eh. Ayaw sila panalip di, Hazel. Mga anak sila sa atong saop. Busa wa gyud sila katungod aron makigsuod nimo. Wa naman ko magkasabot nimo pa. Nadugay ka lang sa Manila, nausab na gid ka. Ang mga tao din di pa kaubos mo maayo. Ato silang ulipon, Hazel. Dili sila magkakaon kung dili sila patrabahoon sa atong asyenda. Kana, mawitiman eh. Nalimot sa di ay ka pa?
Nga kung dili patungod nila, dili ta maingon ini. May mo manguha kog mga trabahante sa laing lugar. Aron maoy mo trabaho sa atong yuta. Murag, wa naman ko makaila sa akong amahan. Salamat nga nagkita ta Karen. Ngano day Milan? Doon to ko'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Kuan ka ng... Kining... Karen, pwedeng paanhiu na mo si Hazel? Na, tagsa naman lang kumuato sa bayasyan dalan good. Labi na gyud kay naa si Senyor Emilio. Nga naman? Masuko man guna siya kung doon lang mga tao nga musud sa bay asyenda. Ang yari yung mga katabang ang pasudlon. Ha? Uy, nga naman? Tingali kunog mga awat. Salbahis ko din ang tohanan, no? Waday ka mo tuo sa kong gisulti nimo nga mangulatan na siyang mga saop nga makasa sa ilang trabaho. Wa mo gud ko makakita na. Maghuwat pagiday ka nga ikay makulatahan. Ha? Nga naman makulatahan mo ko? Kanaday mo pagpakigsuod ni Hazel. Dako ng sa para ni Senyor Emilio. Bisag higala raming Hazel? Dili lagi siya gusto nga makigigalag pobre si Hazel. Paita din yung pobreta, no? Pait gid kaayo Milan. Ako lagi, tagsa na lang gyud kay kumusod sa bay asyenda. Kailain kayo og tinan-awan si Senyor Emilio. Mo ba? Sus, kung ako'y madato, ang tanan malipay yun. Nga naman? Ako man pakanon katong gigutom. Og hatagag trabaho katong way mga trabaho. Kana lagi kung madato ka. Mo lagi sab. Kanus asig ako madato, no? Pero dako kag puruhan nga madato, uy. Labi na kay bright ka. Bright lagi, pero wa may kwarta nga makasustinar sa akong pagtuong. Kugihan man sa kang mo secure og mga scholarships. Ako ginabuhaton ka rin. Aron makaatubang ko ni bisang kinsa nga makatabang sa kong kapobre. Kinahanglan mapausab na ako nga mong bahay nga gubaon. Kanihara ko nagatang din sa gawas. Aron ako makita si Karen. Pero wa man gyud. Bisag sinang ilang lang unta to. Kano sa ka mo balik si Papa sa Manila? Ay, nawi. Gikapoy lang kong pinarog din eh. Hala, si Karen. Tura siya ay. Akong tawgon. Karen! Nga naman, Miga? Tagsa na lang lagi ka mo, ani. Ang. Gipinahan magugo nilang papa og mama nga dili magsigig ani. Kay niya si Senyor Emilio. Ngano di ay? Gipinahan man kuno sila si papa ug mama nga dili magpasud og lain. Bisan pa ang ilang mga anak. Unsa? Ngano man? Tingali ko og anha mi mga on sa bay asyenda. Unsa? Dili na gid maayo ang gibuhat ni papa. Miga, ayaw lang sudyae mong papa ha. Tingalig papahawaon na hinuon sila sa papa ug mama tungod sa kong gisulti. Dili man ko magdagtaw, Ren. Sobra na sa danyang pagtamay ninyo, oy. Wa na gyud ko makagusto. Bisag wa kay gusto, Miga. Wa man sa kay mahimo. Iyagog kong anak. May katungod tingali ko nga mga tarungan alang sa uban. Ayaw na lang, Miga, uy. Basta kay gisultihan ti kas tinuod. Nalipay unta ko nagkita ta. Mangumusta unta ko ni Milan. Nanguta na bitaw si Milan ako kung magkita ba ta, pero ako lang gibalibaran. Nangita di si Milan ako? Nahuman naman kuno ang kwadro. Ay, kanugun. Magkita gani mong usab, Ren. Ing na lang si Milan nga mangita gi ko paagi nga makaadto ko sa ila. Uyab na baka silang duha, no? Si Milan ug si Hazel. Nganong kanahan magid si Milan nga makikita ni Hazel? Wa mahadlok si Milan sa amahan ni Hazel? Nakita ko ikaw nga nakiksulti sa akong anak. Ha? Kung sa inyong ipagsultihan sa akong anak. Ang bahin sa among graduation ang gipangutana ni Hazel nako. Ayaw kong magkaki. Kung sa inyong ipagsultihan sa akong anak. Ang bahin sa among graduation ang gipangutana ni Hazel nako. Ayaw kong magkaki. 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 Ayaw kong mag
Sulti ko tinuod. Nga nung nakiksulti si Hazel nimo. Ikaw ba'y bearer sa lalaki nga nagustuhan sa akong anak? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!